Taon-taon na po ko wala naka-upload sa akong YouTube. So, okay. Mag-upload na po ta. More na akong content guys. Ano na. Para maging ako mga activities. Running or walking. So, uban na lang mo sa akong journey. Mag-run-run na lang ta. Or mag-walking-walking. Or ni akong place food. Okay. Feeling na ko, this is the safest place to run for me. Una, luag siya. Then, kedua, this abog. Yan, ang galing kayan guys, ang abog. Yeah. Yun. Dili naman bugtugaran dito. Kuan, pas-pas. Pasingot na lang dito ng ako guys. Okay. I think, human naman ko sa pace na kaya ko makausap mo dagan or maka-podium ko. Na isa guys. Magasulod sa top 10. So, feeling na ko, I'm done na. Anak na pace. So, dali na lang ta. Pasingot na lang santa. Okay. Super slim na po guys. Samutan na karon guys na ang akong kinaon. Only rice, veggies, fish, and fruits na lang yun. Na nga. Wala na. Medyo tamutambok ano. Nga ito paging daganan. So, maintain na lang gitaan yung pasingot na to. Hinahinay lang. Yes. Yeah. Natagligyan po guys sa Robinson's Place. Ito nga. Dili na talibot-libot. Okay. Kulay sakyanan. May mga fumes coming from the cars. Oh. Then mo ito. Ulatan lang din ako ang mga friends or mga runner friends. Kaya dili na ang finish line in front of the mall. Yes guys. Hinahinay ra good. Man na yun ka. Laibot. Paninot po ba ako guys? Hinahinay ra ning ato. Ya. Oo. Sige na hangak gyapon. Yeah. Murag ang kalangitan ba kayo? Murag almost day. I hope dali ulan. Dapat ulan no every night lang. Charis. Grabe talo. Butuan City. One of the init kaayo na city dari sa Mindanao. Grabe siya guys. Super init. So, ano sa siguro to guys akong update. Magbabay na ko. Sumulat sa. Bye-bye. Mama. Chup-chup. Uy.